You fucking be demolished when I snap its fucking. Hi everyone! So for today's video is manguha mi og Anagon. Kahapon giingnan ko ni Manoy Alvin nga kung gusto dami masugbag mais magkuha lang kay narmander daw sa balay. So kay wala man mi baol so magkuha ta kay giingnan. So karon manguha mi guys. Ongko man si Tabin. So syempre ako sa need siyang i-vlog para makita sa ninyo kung katong wala ka kaon pag mga sinugba or sa magsugba pa lang sa di kabalo magsugba. Di mo pagsugba di kabalo. So wala lang guys, gusto lang na ako i-vlog. So let's go. Mag-thank you kay Manoy, Alvin, kay maning kamaisan no. So siya may nakahatag. So thank you kay hindi kay naradar o sa balay guys. Kana mana siya guys. So let's go. Proud mga watay. Joke lang na nang hidbitan mo.
te. Yun ka. Te. Wala. Ito nakuha. Meanwhile, bang tanak kay bayan tinon. Kapasilong lagi ba? Nami lang? Ay, ahulog di!
Ano?